Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Omega Vlogger is here! Bawal malagi karon maglakaw, stay home man, pero magpalit ni sa among konsumo guys, kay lisod na ning stay home pata na watay kaunon mo ng magtingog mi at tumig Cagayan de Oro dito mi magpalit niya. Kita-kita ra taon niya guys ha. Nagban ra day tuod ko karon guys, ban ra ko niya. Pila pa man kalugas ang kuan kanang sulod niya, ulat-ulat pa. Dili ra siguro madugay karon no, biyahe na. Mo pagyud mi na human og pamalit sa mga kinahanglanon sa balay. Wala na ko nag-vlog dito kay daghang kay tawo niya. Sabak pagyud mi nang pagkakaroon kami palang gyapon ang nauna sa ban, magban gyapon mi guys kay para ihatod mi dito git sa tugkaran sa among balay. Mas maigi din ni magsayo-sayo taga kanang mamalit guys kay kanang dili pa kayo daghang tao ba na syempre maniguro gihapon ta na karon yan nami sa ban lagi. So magulat-hulat pa mi pipila gyapon ka buok mo sakay para kanang makalarga na pod og madunggan ko ninyo guys. Magkita-kita lang nanta guys ha pag-abot na mo sa balay. Dito ra ta magpadayon og istorya. Kapoy ning inani nga sitwasyon guys no kay burat taga ka gakakuan ka nang gakapraning ba na mura taga kahadlok sa tao nga mo dool nato mura kita na lang dyan maguna-una nga goy maiwas ta kayo simbak ko mura kong napraning guys ngani jud ko guys basta mo ani kong syudad na ganahan man pod mi dinhi maggrocery sa syudad guys kay kanang magban man gud mi nya street nang among biyahe balili na kana maghunong-hunong pa nya ihatod gyud mi sa tugkaran gyud sa among balay mo nang agwantaon na lang pod namo nga magban mi medyo ni dako-dako na pod ang among pamasahe pero okay ra guys basta safety lang ta di ba guys. Hi guys, I'm back. Pasensya karon pagid ko nakabalik. Nakatagpilaw manggug ko guys kay ganina ba pag abot na mo gikan lagi namalit sa among konsumo diri sa balay na after ko nang gipang arrange to asa gipang butang gipang plaster na kanang gibati man kog kakapoy niya nagrelax ako niya pagkahuman kay kanang wala lagi mi nakapaniog to dito sa Cagayan kay karon laging panahon na lisod man gid dito ikaon nga nang sulod gid tag mga fast food dito so ang ending na nabtan man gid mi dito timpaniog to sayo ra man minahuman pagpamalit sa mga among konsumo diri guys pero dito minalangan sa van nga among gisakyan kay kanang hinay kaayo ang pasahero karon sa van tungod lagi sa balik-balik naman lang ni atong isulti no yung sitwasyon lagi nato karon lagi aning pandemic niya mo lagi to kami pagid una wala mi nakasapon sa katong van nga kanang last na lang unta to nga makasakay mi then makalarga na dayon wala mi nakasapon wrong timing kaayo mi so ang ending kami ang pirmiro nakasakay sa van nga next lugar nga van nga pasahiruan so motong nataud-taoran mi didto sa kuan oy murag naabtan gyud mig isa ka oras motong abi ba namo diri na mi makapaniog to nya may galit to kay naka-idea ko nga magpalit na lag siopaw just in case bitaw pang kuan lang gud pang bangil lang ba namulag itong didto naabtan mi ditong timpaniog to didto sa van motong nag muoy na nami didto sa akong partner sa pagpalit pagkaon og siopaw na moto nga dugay kay napuno ang van kay di man na punon lagi tungod sa social distancing na moto nga to make the story short nakaabot na mi diri sa balay idor to door magyud nang bintha na lang ning magsakay tag kanang van nga pasayroan kay idor to door man ta so para safety ra lugar ta nya karon pag abot na mo diri sa balay after atong gipang arrange sa to among gipamalit na
gibati man kog kagutom guys na butong nagdigamo ko kuan ra gud sir nag-open lang kog kanang corn beef o nga giparisan akong itlog. Nya. Kuan naman ta to guys kanang snacks dabi kay mga naabtan mga alas 4 na guto pasado na kanang maingon kag snacks na lugar mo-prepare na pud ko para panyapon na marag duol na mo kaayo ang oras bitaw nga ting panyapon mo tong ingon ko nga diretso lahos na ni sa kanang panyapon kay kanang total kung gutomon taon niya ani naamang ko'y flex nga gipalit so magkaon lang tag flex din imnan lang dayon na tubig inana ra gud inana ra kasimple lang among mga mga pangandoy din nga gapangkanon guys kay na para naman po na pagdisiplina sa tong kaugalingon ba kay kung pwede lang bitaw kanang kung gabi natin katulog din natin magpalawig tibusog kay kanang dili ba na matunaw diretso kay nag-standby na biya ta patulog na magtulog na ta anang kuan ana kanang mga time so dugay kay to mahilis kung mukaon patag unsa nga mga pagkaon nga dugay mahilis so mula gid na among styliris balay na muutuan na karon gana naman kay iligid sa nabay oras mga mupay pag alas 7 guys na ang ako galing papatuan na tulog na to sa iyahang pad na kami na lang tulog din na akong bana na nananaw ka kanang TV niya kami po diri na amiga ina tikaw mi rin sa among ang cellphone while ga edit mi sa among mga vlog so moro to guys kanang pasensya na mo I hope lang nga nalingaw mo sa akong vlog karong adlaw kay murag boring siya so pasensya na mo na magyud time gyud nga maka-vlog tag kanang dili gyud bitaw kanang maka-inspired pero narana ninyo guys kung nalingaw ba mo ani so kung ganahan mo mag-like lang then kung ganahan ninyo ganahan mo i-share ninyo sa mga friends para pod makakita so i-share lang din kinsa tungo pa naka-subscribe sa akong channel Amiga Vlogger please subscribe lang og sige guys dinira ko kutob guys og happy weekend to everyone and good night amping ta kanunay bye hi guys I'm back pasensya karon pagid ko nakabalik nakatagpilaw manggug ko guys kay ganina ba pag abot na mo gikan lagi namalit sa among konsumo diri sa balay na after ko nang gipang arrange to asa gipang butang gipang plaster na kanang gibati man kog kakapoy niya nagrelax ako niya pagkahuman kay kanang wala lagi mi nakapaniog to didto sa Cagayan kay karon laging panahon na lisod man gid didto ikaon nga anong sulod gid tag mga fast food didto so ang ending na nabtan man gyud mi dito timpaniog to sayo raman minahuman pamalit sa mga among konsumo diri guys pero dito minalangan sa van nga among gisakyan kay kanang hinay kaayo ang pasahero karon sa van tungod lagi sa balik-balik naman lang ni atong isulti no yung sitwasyon lagi nato karon lagi aning pandemic niya mo lagi to kami pagid una wala mi nakasapon sa katong van nga kanang last na lang unta to nga makasakay mi then makalarga na dayon wala mi nakasapon wrong timing kaayo mi so ang ending kami ang pirmiro nakasakay sa van nga next lugar nga van nga pasahiruan so motong nataud-taoran mi didto sa kuan murag naabtan gid mig isa ka oras motong abi ba namog diri na mi makapaniog to niya may galit to kay naka-idea ko nga magpalit na lag siopaw just in case bitaw pang kuan lang gud pang bangil lang ba namulag itong didto naabtan mi ditong timpaniog to didto sa van motong muoy na nami didto sa akong partner sa pagpalit pagkaon og siopaw na moto nga dugay kay napuno ang van kay di man napunon lagi tungod sa social distancing na moto nga to make the story short nakaabot na mi diri sa balay idor to door magyud na bintha na lang ning magsakay tag kanang van nga pasayroan kay idor to door man ta so para safety ra lugar ta niya karon pag abot na mo diri sa balay after atong gipang arrange na to among gipamalit na gibati man kog kagutom guys na butong nagdigamo ko kuan ra gud sir nag-open lang kog kanang corn beef o nga giparisan akong itlog nya
kuan naman ta to guys kanang snacks dabi kay mga naabtan mga alas 4 na gusto pasado na kanang maingon kag snacks na lugar mag-prepare na pud ko para panyapon na marag duol na mo kaayo ang oras bitaw nga ting panyapon mo tong ingon ko nga diretso lahos na ni sa kanang panyapon kay kanang total kung gutomon taon niya naamang ko'y flex nga gipalit so magkaon lang tag flex din imnan lang dayon na tubig inana ra gud inana ra kasimple lang among mga mga pangandoy din nga gapangkanon guys kay na para naman po na pagdisiplina sa tong kaugalingon ba kay kung pwede lang bitaw kanang kung gabi natin katulog din natin magpalawig tibusog kay kanang dili ba na matunaw diretso kay nag-standby na biyata patulog na magtulog na ta anang kuan ana kanang mga time so dugay kay to mahilis kumukaon patag unsa nga mga pagkaon nga dugay mahilis so mula gid na among styliris balay na muutuan na karon gana naman kay iligid sa nabay oras mga mupay pag alas 7 guys na ang ako galing papatuan natulog na to sa iyang pad na kami na lang tulo din ng akong bana na nananaw ka kanang TV niya kami po diri na amiga ina tikaw mi rin sa among ang cellphone while ga edit mi sa among mga vlog so moro to guys kanang pasensya na mo I hope lang nga nalingaw mo sa akong vlog karong adlaw kay murag boring siya so pasensya na mo na magyud time gyud nga maka-vlog tag kanang dili gid bitaw kanang maka-inspired pero narana ninyo guys kung nalingaw ba mo ani so kung ganahan mo mag-like lang then kung ganahan ninyo ganahan mo i-share ninyo sa mga friends para pod makakita so i-share lang din kinsa tungo pa naka-subscribe sa akong channel Amiga Vlogger please subscribe lang og sige guys dinira ko kutob guys og happy weekend to everyone and good night amping ta kanunay bye.